Hello guys, mga jumbong kag Pilipinas. So for today's video, another video na punta karon for today's video. So for today's video, atong gi-check atong motor kung nabatay gasolina ani. Kay kung wala, magpuyo ta. So for today's video, di nagsabot-sabot mi guys kung asa mi padung karon. So nakanahon na mi guys, ang mga utok is nagkakuan man nagka-connect to each other. Ay, of course, manguha mi karon og tangkong for today's video. So niuban lang po guys ang mga kuan ati og ang kasin. Kay of course, lami po di content for today's video. Kay lami po tag sunglass for today's video. Kay mahal-mahalon. Unya guys, pagkakita na sa tangkong, oh, wow, amazing. Amazing kayo guys nga no, perfect kayo ang ilang tangkong tambok nga walay tatsa. Mura nako way tatsa. Huy, por dago. Anin dapita guys, uy dito ko sa mga sister ang ate kay of course curious ko nganong daghan mang always sila madalas sa tangkong nang uli sa balay. Uy mao na ni uban ko for this video. Unya bagita nako ay of course perfect kayo mura siya. Ami lang kay ami jud mura siya humay nga kanang bitang bagong tubo, bagong nay ko na mo ano basta dili ma-explain tungod sa yang ka perfect nga tambok kay of course guys ang umang bayang tangkong kay mga niwang-niwang kani is laisyo kaayo. Unya bagita nako fish pan, ba fish pan ba ni or sapa kay grabe naghanap og isda. So of course wala may kagwanta, of course among tan-awon og usay porma sa isda. Huy, among i-check kung unsa porma sa ilang isda. Of course luoy pag isda kasi nagkisi-kisi man tungod sa kainit. Unsa as pa rin kamot na bahalag lawom na basta kay makuha to na. Lain mo ko siyang tilapia ha kasi ngano magkisi-kisi man gud siya. Imong mama kisi-kisi. Unsa guys, ki-check tas among kasin kung unsang isda. Ay init man dai kuno kaayo ang tubig. Alang ang diinit, ting init baya pud alam ang bugnaw. Pag sure dia kaya kang lumsay. Daw uy unsa dakano na mi guys nga wala na may muskit. Dapat dai guys nagdaka og muskit para na mapukot nimo ang isda. Unja kay wala man ay of course gikuan ra kay check ras kamo sa valuable kay check. Unja kay nakuha namin guys nga wa may sudanan or kanang nay muskit nang gamiton sa pangpukot sa isda ay of course nitabang na lang pug ko og panguha og tangko. Kung kapagkataon ni kuya gali kuno para mo tabang ana man jud na basta na kamera magkuan jud ka maning kamot jud ka nga ma-impress ang mga tawo nimo nga kugihan ka. Ana man ang life pa as if huy for dago. Bitaw guys oy ni kuha akong tangkong ana guys of course naning kamot pug ko guys nga ang isa ka sako na mapuno po. Alangan man og maguman-uban ra ka wa kay purposes. Uy, ara ka sa purposes. Ay of course, di lang pud ako ani tabang. Of course, akong mga cousin, akong ate, shout out nila kay aras pa ring kamot po nila. Ay, of course, para na ay ipasaw sa ato ang baboy for today's video. Ay of course, ang atong cousin. Niingon ra man ta kung ay video in town pug ko kas kay para makita pud sa mga tawo na tingama kung ay siya ta video pud. Uy, huy, Ginoo ko nagpakuan lang po naka-flex sa iyang sunglass kay aras kunos ka social or aras kanindot. Ami jud piktag bata. Sige pa-flex sa iyang kaugalingon, mura siya gwapo. Huy, pero gwapo mig kaliwat oy. So mao na ni napasok sa akong kasin nga video hisa ako kay para makita sa mga tao ma-flex na ang pagkaguyan niya tao. Unya patod taon iya mag-slow motion in town ang video oy aras ka social kay focus pud ang lobot. Ingon ko ayaw focus ang lobot in town kay wa koy lobot. Hoy Ginoo ko. Gidumdum patud kamatay. Wa balti pa kag kamot. Hoy tagos oy na amaze ko sa tangkong for today's video for today's adlaw asa atong content kay karabi kanindot kaayo makita mo in personal karabi nindot. So kung ganahan mo ari mo sa hambabawran. Hoy, so before mag-end ang videos ako nagpasalamat ninyo og amping ta kanunay sa ato mga biyahe og mag-ampo ta always sa ato mga biyahe. Bye-bye.